Usa ka semana human sa deklarasyon sa Pag-asa sa hingpit nga pagsugod sa El Nino sa Pilipinas, gipaabot nga mas mosamot pagyud ang kainit nga masinati dinhi sa atong nasud sa mga umaabot nga buwan. Gani ni pagawas ang Pag-asa og advisory nga naghisgot nga posibleng magdala kini og paghulaw sa pipila ka mga dapit sa Pilipinas. Kini adunay negatibong epekto sa atong tinubdan sa tubig, agrikultura, panglawas ug public safety. Subay ni ini, ning saysay si Engineer Wilson Ramos, ang Local Disaster Risk Reduction Management Officer sa Provincial Disaster and Risk Reduction Management Office kung PDRRMO, nga nangandam na ang mga nagkadaiyang LGU sa mga probinsya sa Sugbo alang sa pag-abot sa El Nino. Ang province regards sa El Nino sa mga LGU na may mga nag-request na itong mga water tank, mga barrel na provide na ito sa LGU, then kanina sa mga programa ni Gov na Sugbo Busog na we will be implementing sa mga LGU para sa pagtabang sa mga farmers. Then, na yung mga lakang sang gipangbuhat sa atong mga agriculture. Then, sa provincial engineering, gi-revive ni Gov ang katong task force sa water division para sa maon sa atong mga irrigation sa probinsya. Gipahimugatan ni Ramos nga labing gitutukan sa ilang departamento ang pagdaginot sa mga tinubdan sa tubig sa Sugbo. Dugang pa niya, aduna nay mga probinsya nga nagpaubos na sa desalination process. O gani andam nga mutabang ang PDRRMO sa mga mag-uuma panahon nga manginahanglan silag tabang pinansyal. Ang Amora is more on we will provide fund kay Keeper man Mr. Dream Fund. Although na-fund ang atong ang provincial agriculture regards sa unsay mitigation measures para sa El Nino, kung insufficient na nila na muhatag man sad mig. Subay usab sa El Nino, gipanlantawan nga mas kusog ang pag-uwan nga panagsang masinati dinhi sa nasud nga hayan mo resulta sa pagbaha sa Sugbo. Sigon ni Ramos nga dili alarming ang mga pagbaha sanglit ang problema, anaa sa batasan sa katawhan. Not alarming man sa ng pagbaha kay after mga 1 hour, 2 hours, mawara man. Ang problema naman ginato sa baha is more on ang attitude sa mga tao. Bisag asa pag labay basura. Or di gyud makaya sa gobyerno ang kanang moingon sa sige drainage o panglimpyo kung ang tao sige panglabay og plastic mga makabara mo balik ya po sa kinaiya na magbaha gyud ang lugar. Nagkanayon si Ramos nga igo sab ang ilang mga ekipo sa pagresponde kung adunay mga alarma o gani padayon ang paghanas nila sa ilang mga miyembro pinaagi sa mga pagbansay sama sa basic first aid o life support trainings. Karong buwan usab sa Hulyo, giobserbahan ang National Disaster Resilience Month. Subay ni ini, adunay mga programa nga gipahigayon ang PDRRMO alang sa ilang mga responders. Capacitated natong mga dream officers, mga responders sa mga LGU. So, as of we sige mag-conduct og training sa mga responders nato like basic first aid, basic life support, then basic rope technique, ang sweep water, ang search and rescue. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.